Opisyal nang gibuksan kagahapong adlaw ang Fire Prevention Month diin gihimug-atan ang pagtinabangay sa katawhan aron malikay sa trahedya nga mamugna sa sunog. Sa rantang detalye sa report ni Alan Domingo. Sa usa ka sipyat, mamahimong musangpot sa pagkaugdaw sa mga kabtangan ug pagkakala sa kinabuhi ug galing adunay sunog nga moulbo. Kini ang gustong malikayan sa Bureau of Fire Protection ug sa lokal nga gamhanan sa Dakbayan Sugbo kauban ang ubang mahinsya sa kagamhanan nga misalmot sa kick-off sa Fire Prevention Month. Nahimong pinasidungang dinapit sa okasyon si Mayor Nestor Archival nga mipadayag sa iyang suporta sa mga programa sa BEP ug samang higayon miawhag sa panagtambayayong sa katilingban dili lang sa buwan sa Marso apan sa matag adlaw. Ang Fire Prevention Month mauning March, mauning sugod gyud sa ting-init. So mao na ang ato yung mga konstituente usa akni paybaw nila usa sa mga hinugdanan gyud sa sunog mao kaning ngana nila og electrical fault. Human sa programa, gipahigan usab dayon ang motorkada sa mga fire assets sa BEP nga nagsugod sa Natalio Bacalso Avenue ug misubay sa mga dagkong kalsada. Tinguhan nila nga mapukaw ang katawhan nga karong panahona, ting-init na ug delikado kaayo sa sunog. Mukabat sa usa ka katos ka mga fire trucks ug ubang mga sakinan ang nisalmot sa kalihukan. Sa paglikay sa sunog, wa mo maginusara na inyong kabambiruhan apan nagkuan gid mi, we are banking on your cooperation no sa public. Nagkinahanglan mi sa inyong tabang og active involvement. Gisobli sa pagpahinomdom sa BEP sa katawhan ang mga angayan ug dili angayan nga himuon. Samtang nagpasalamat usab ang BEP sa ilang mga partners ilabi na sa LGU nga kanunay nagsuporta sa ilang programa. Wa tayo nila pasagdi, ilagit lang kuano, ilatang gi amumahan no, ilatang gi suportahan sa tanang paagi nga possible nga ilang ma-extend sa atuang Bureau of Fire. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.